So, hello guys, welcome back to a new video. And today's video is something different because today, unsang adlaw ron, October 26, October 26, kay gi-inform na ko ni YouTube nga pwede na dahin ako makuha ko ang YouTube Creator Award. Sana all kiligon po daan ng YouTube. Oy, kay gikuan man jud ko nila gi-email. So, ingon siya, "Hi, it's Opaw. You did it. Your hard work paid off and you're now eligible for a Creator Award. Reaching this milestone is something to be proud of. It's no easy feat. Redeem your award and start your celebration by following these steps." Dagan kay siya gihatag diri nga steps o nga na pa ko i-redeem nga ko na siya link gihatag sa dagan kay siya giyaw-yaw diri basta mao na to. And also happy 100k subscribers diri sa YouTube. Sana all. Ako ka-expect nga ma-reach na to ni. Inani kadaghan nga subscribers. So yeah, thank you all so much. Also, by the way, akong mama day ganyan kay busy kay siya. Kita mo nang gapula sa likod oh. Kana busy kay siya decorate ana unya unsa pang adlaw ron October 26 paron dili pa Pasko pero busy na kay siya decorate sa among Christmas tree. So yeah, maoday ni ang close-up shot sa decoration nga gihimo sa akong mama. Ano siya, gi-recycled lang siya nga material sa kanagong sudlanan sa kanang bond paper. Gigunting-gunting lang, gi-form siyang murag petals. Tapos nagamit po dog kanang foil para diri sa tunga. So yeah, mao na siya ang gikabisihan sa ako ang mama. Also, quick info, kaning bulaka de ay this is called poinsettia. Poinsettia. Halatang gi-google na ko unsaon pag-pronounce kay basig i-bash ko ninyo. Poinsettia ra gud na diri sa Pinas good pero sa laing bansa kay ano man siya. Ang pag-pronounce ani is poinsettia. Also known as ni siya Christmas flower kay ga-bloom lang siya sa Christmas. So yeah, the more you know from me. Char. Naapa po day mi uban nga materials diri panghimo og ato ang poinsettia or poinsettia diri sa Pilipinas. Pag-pronounce. Gani poinsettia na lang di ay kay mo may common nga pag-pronounce diri sa ato so ang poinsettia maghimo patagdaghan pwede pod kaning foil kung maghimo mo inani pwede siya kadtong foil sa sigarilyo kung naa pa bay sigarilyo ron and also napatay kaning sudlanan sa bond paper kay ato pa ni siyang guntingon himuon pag mga inani mga petals niya sa flower. So yeah, maura to. Also, one of the reasons why gagamit akong mama og kanang recycled materials kay para dili na gud kayo gasto kung magpalit og decorations para sa Christmas tree. Kung pwede raman maggamit og mga materials nga nara sa inyong balay nga pwede ra ninyo himong materials for decorations. Para atong sudlanan sa bond paper nga nadara sa background. Gihimo siyang petals para sa flower. Also, shout out sa akong mama kina siya sa background. Ga-decorate siya. Gabutang siya og Christmas lights para sa Christmas tree. So yeah, I will update you guys in 2 to 3 weeks. Siguro, if i-update ko ulit ni YouTube if makuha na ba na ako akong YouTube Creator Award. So yeah, see you all in the next video. Bye guys! Very short rajud kay ni siya nga vlog. So yeah, bye! By the way, murag halata ba nga first time na ko ni mag-vlog kay murag ginakulbaan lagi ko basta mag-istorya sa atubangan sa cellphone. Namot nga kay di manggug ko anad nga mag-vlog, mag-video sa akong nawong. Di ko anad nga makita na akong nawong there is a screen. So yeah, murag ko medyo gikulbaan pag mag-istorya.